Giapud-apod na sa Mandaue City LGU ang hinabang alang sa mga biktima sa dakong sunog sa Barangay Mantuyong, Mandaue City niadtong Lunes. Gihimo ang distribution karong hapon sa gym sa Mantuyong. Lakip sa gihatag ang tag 10,000 pesos nga financial assistance sa mga house owners, samtang tag 5,000 pesos sa mga sharers. Sa talaan sa city government, 75 kapamilyahan ang makadawat isip house owners, samtang 83 ang mga renters. Nang hinaut ang mayor, nga dili na mausban pa ang insidente kay ikaupat na katunga sunog sa maong lugar. Gipasalig sa LGU nga makabalik ra ang mga nasunugan sa ilang dapit, kundiin nagbarug ang ilang mga bay kaniadto. Information ato nga bantay ta kay March 5 provincial man nya naamong gyapon pirmi man gyud ang maas ta Cebu City. Yan igin talaga sampulan na yun, labi na kay init kayo. Sige lang yung tagkuan na disseminate sa information. Dili na March ra all year round na. Nakita information drive sa atong Bureau of Fire Protection o sa kaning fire safety na to, saon mga electricals, mga appliances.